sa walog sa kamatayon. O Dios, pag ikaw nagasulti nga ang ginhawa mo abot, ang unod ug ang mga ugat mo tubo, o Dios, nahitabo. Salamat kay Lord sa imong mga pulong na pamatud-an namo nga ikaw nga among Dios nga among gisilbihan. Buhi ka ug wala kay katapusan. Salamat kay Lord sa imong mga saad. Nagapasalamat kayo kami, Lord, kay sukad sa sinugdanan nga gitukod nimo kini among panimalay, ikaw na ang nagalingkod sa taliwala. Lord, gitawag nimo kami pinaagi sa mga balatian, napasundayag na ang mga balatian walay gahom sa ngalan ni Jesus. Anaa ka nagapatigbabaw, nagahatag ka og kaayuhan. Lord, diano man lamang ang mga pag-ampo, Dios, apan ikaw anaa nagahatag og katumanan. Salamat kay Lord, ako kay namong kadaugan nga ang among ginikanan nagabarog diha sa imong atubangan tungod sa imong saad nga ikaw nagkanayon nga kung ang mga anak magapaminaw sa ilang mga ginikanan, pagalugwayan mo sa kadagaya sa katuigan ang ilang mga kinabuhi. Ug kami usab nga niya karang nagakatigom ang pasundayagan ka, igataas ang pangalan mo, O Dios. Aniya ka sa among taliwala. Salamat kay Lord, ikaw ang pinaka-espesyal namo nga guest. You are the most valued guest that we have in this wonderful afternoon. Oh God, we glorify your name and we thank you for your promise that it is fulfilled, oh God, and more years that would come as we celebrate your name, oh God, as we celebrate you as our God. Lord Jesus, daghan kayong salamat, Lord, gikan sa kamagulangan namo si Mano Eugene. Salamat kaayo sa iyang pamilya, sa iyang asawa, sa iyang anak. O Diyos, ikaw magapadayon, magapataliwala, magabubo sa kadagaya sa grasya. Ingon manusab kang Ate Wiwing, Lord, uban sa iyang pamilya. O Diyos, nakakita ka kanila, ikaw magabubo sa kadagaya sa panalangin. Igahatag mo, Lord, ang matag usa ka kamot nga membro niini nga panimalay, O Diyos, imong pagapanalanginan sa bisan unsa nga pagagunitan sa negosyo, sa pagpanginabuhian, sa mga pananom, sa mga buluhion. O Diyos, anaa ka nagahatag sa kadagaya sa panalangin. Lord, nagapasalamat usab kami sa kinabuhi ni Letsi ug sa iyang anak nga si Kerwin. O Diyos, ikaw nagapakiguban kanila. Ang kadagaya sa imong gugma o grasya kanunay magapakiguban kanila. Kaysan si manusab, Lord, salamat kaayo sa trabaho nga imong gipiyal. Salamat usab kaayo sa kumpanya nga imong ipanalanginan nga makapadayon, makasugakod aron usab sa kadungganan mo, Dios, kay